four, three, two, one. Happy New Year! Happy New Year! Oh my God. Di pa ka na masagya? Sige. Pagbantay dong ha. Fountain dong. Woo! Katong roll del. Ang gotong sa karulin. Ang sa karulin mo rapi. Katong usa ka roll pa. Ay! Tandir ko ah. Rit, tander. Sige. Bantay. Idong. Hadlo ka dong? Lang usang sayang. Woo! Happy New Year! Woo! Sabi! Bantay kita. Ito ah. Ingna kung may masaga. Okay. Dato bab pagkuat sa. Gay. Napulin ko. Wala na. Oh, yaris pa na Jory. Oh, grabe! Kaso! Kaso! Asa ba tong kwites? Kanapa? Oh, sa ay gigida grapit si Papa. Asa ma? Happy New Year. Beato tong di ay. Ah, Krisyaw, yoga nay. Ang atong kuadong, ang sandong. Niya sana. Rapid to si Papa. Ang sari pa doon na to dil. Dia jatuh distance lagi. Dia tu pagkuan sa babo. Ana, Oh. pagali. Sige. Woo! Ah, nice siguro to dil. Sita. Ah, pisika si kita. Ah. Aday, kupot day, binggala day. Ma, pisik ma, sakit. Ma, ikaw mo. Happy New Year! Happy New Year! Paniday. Sige. Bantay ikon. Ay! Ba? Itapan ni pa. Balayo sana. Balayo sana kinukuha niya. Araw mana? Araw ng kagitingan. Happy New Year! Happy New Year! Ya, gusto. Mau tanaw kita ni pero mo suko mo. Lagay lakuan. Pa-fireworks dito. Wow, grabe! Happy New Year! Katong kuan isa. Kiri pa.
Ayaw tito. Oo, kana itong kariyang ko. Katong isa na, parehan nga ni ba? Duha man na. Oh, siya. Sige, go. Ibubuto na dong? Dili. Ikaw mo buto. Di nang buto. Oh, ay gina. Special gina. Katong isa. Kita pa ni Migala. Resulta na, pati na ka nagpabuto. Pati dagan ang siligon ani. Sapa? Saman. Ating Kinakayo. Paborot. Ate, Hoy! baby Joy, baba. Happy New Year! Okay. Tira. Sulit pelaya. Dah. Happy New Year! Bang, kena! Wow! Happy New Nana pa yung sa SK Beauty. Sa una na parang sagbot. Ay! Ay! Watan ko. Sugayo! Sugaw! Layo! Nanay na ko kayong buto. Nay, na kung sa babaw dong? Una ah. Putos-ubos. Ay. Sus, daghan nagbas, oy! Ala gawa, si Lolo. Kaya maging anak ta de. Di ba tanon si Lolo? Onya na dong. Sira ha? Kita pa bay? Suga. Eh, pare. Mira. Na.